konsiderang pinakabugnaw nga lungsod sa probinsya, imo na ba ang nabisita? Ang lugar nga muhalok kanimo ang panganod, ma-experience ang kabugnaw o makita sa duha ka mga mata ang kanindot sa palibot? Kung wala pa kini nimo makita, mag-uban ta. Kayang atong laag karon dinhi sa lungsod sa CLAVERIA. Nag-inusara lang sa lalawigan kining lungsod nga talagsaon ang klema kung itandi sa uban. Hinungdan kung plano kang mobisita, ayaw kalimti og dala sa jacket, kay diri nimo mabati ang katugnaw nga murag anaa ka sa laing dapit. Ang fog, ordinaryo rang makitaan, og the best sa tanan ang wala og tuo nga mga maanindot nga view sa palibot. Dili ka mahayan, dili sad ka mapuraan, tungod kay ang lugar karon ginabalik-balikan. Sama na lamang ni ining atraksyon nga nahimutang sa Barangay Lanise, nga the best gayod ang scenery. Akong ipakita kaninyo ang katsada o kaanindot sa CLAVERIA View Deck. Sa imong pag-abot, mutagbo kanimo ang Mount Balatukan o Mount Sumagaya nga view nga siguradong mahimong pang background sa imong mga pictures. Sa atong mga plantita o plantito out there, all eyes in here! Kay diri sa CLAVERIA View Deck, inyong makita ang lain-laing klase sa bulag. Adunay marigold, million flower, pairing wheel, dahlia ug daghan pang uban. Knows ba nimo nga kapin kung kulang 15 ka nagkalaing-laing variety of flowers ang imong makita sa lugar? Plus, perfect pa pang background sa imong mga hulagway. Bisan asa gayud kamo angle, perfect gayud ang imong picture-picture. Og siguradong magdali ka nga ma-post sa imong Facebook o Instagram account. Apan, pahinumdum gikan sa mga nagdumala, kini nga mga bulak alang lang sa atong mga mata, pang background sa atong mga picture, pwede hawiran, apan dili pwede putlon o kuhaon. Gipasigar busab sa lugar nga abunda sila sa cacao tree. Hinungdan nga diri usab nimo matilawan ang ilang lamian nga local products nga mao ang sikwate. Lami ipares sa mga kakanin nga ginama gihapon sa mga lumulupyo sa dapit. Kung gusto nimong magbanding sa pamilya o date sa imong hinigugma, ayaw og kabalaka kay kung imong suroyon ang palibot sa view deck, adunay mga cottages nga pwede ninyong tambayan og sa mga pagkaon maplastaran. Sa kantidad nga 200 pesos sa usa ka oras, makamuni-muni na ka sa palibot. Apan wait, ibutang lang sa usa kini sa inyong bucket list kaysa pagkakaron, sirado pa ang maong atraksyon. Gumikan sa atong giatubang nga krisis karon, tinguha sa LGU CLAVERIA nga mapanalipdan ang katawhan sa hulga sa makapatay nga COVID-19. Apan good news sa tanan, abang-abang kay ang inyong gikahinaman nga view, inyo nang matagamtaman. Laumang buksa na alang sa katawhan karong tuig 2021 sa bulan sa Enero o Pebrero kining talagsaon nga view. Og kana gikumpirma pinaagi sa tourism officer sa lugar. As to tourism activities sa among lungsod, daghan kayo ning mga gustong mahitabo, but because of the pandemic daghan gyud na putol. But anyway, for next year pohon, our CLAVERIA View Deck magbalik na mag-operate. So hopefully mga late January or early February mag-open na magbalik. But because it's pandemic time paghihapon, na ay mga health protocols nga atong i-observe. So expected nga nay bida katong bida nga program sa DOH ato to siyang sundon. Og siguradong ma-excite ka kaysa pagbukas ni ini, version 2.0 ang inyong maabtan. Tungod kay mas gipatsada, mas gipalambo pa sa kagamhanang lokal sa lungsod sa CLAVERIA. Sa imong sunod nga pagbisita, imong ma-eksperyensya ang mas hamugaway, mas hinlo ug mas ma-enjoy pa ninyo ang palibot. Si J. Fabian nga gikan sa Misamis Occidental mituyo og bisita sa lugar. Ang kaniadto nga picture lang niya nalantawan, karon iyan na gayud masaksihan. Ako dahil si J. Fabian, taga Misamis Occidental. Abot ko diri sa CLAVERIA. Kaya gusto ko mulantaw ninyong dapit diri nga. Ako gay nakita sa mga ipampu sa FB, sa akong mga friends. Nasuya gid ko sa ila kay nasi kayo ang view. Manang gusto gid ko manhi diri para ako gid mismo makasaksi ani nga dapit.
Asa akong nakita karon, di nga dapit nice gid kaya siya. So gusto ko nga katong wala pa nakadto dire ko nga maabot mo dire para masaksihan ninyo unsa kanindot ning Claveria. Ipatuban na usab ang entrance fee aron magpabiling hinlo ug luwas ang lugar. Pinaka-recent good nga mahitabo siguro during sa opening sa among Claveria View Deck is that ipatuman na po namo ang entrance fees kana approve na ang Municipal Tourism Code. So kana nanatay entrance fee. Murag environmental fee gamay lang man siya nga amount nga makatabang pud siya para sa dugang nga pagpalambo sa atong Claveria View Deck. Kung dili ka taga Claveria, 20 pesos ang hangyo sa imuha. Samtang kung lumulupyo ka sa lugar, 3 pesos lang, okay na. Mapura na kag picture-picture o pangita sa best angle. Ang pagbarog sa mga nagkalaing-laing atraksyon sa lungsod sa Claveria, naghatag kini og dakong kalambuan dili lang sa lokal nga gamhanan o mga kapitalista. Apan naghatag kini og kahigayunan sa mga lumulupyo sa lugar, nga mahatagan og dugang panginabuhian. Sama na lamang ni Kuya Anton Chilaparan nga karon disenteng nanginabuhian. Ay ako dai si Anton G. Laparan na ako sa Beaudic na maligya og sweet corn binaki. Salamat gyapon ko aning view sa Beaudic kay dili lang kay naka-income lingaw pa gyud mi nya dayon yun sa mga tao. Okay ra man gyapon ma'am, halin-halinan man gyapon mi ma'am kay naman gyapon pang kuan bisag pandemya ma'am, nagyapon mo laag bitaw ma'am. Kay tungod sa view sa ada kay ma'am ba. Di na gyud pare sa una noon. Pero nagyapon mo dayo gyud, di gyud kawat ang tao. Excited usab kini sa reopening sa Claveria View Deck tungod kay kung ang turista mapuno sa picture ang ilang social media, sila ni Kuya Anton G, mapuno ang ilang bulsa sa halin sa kinansya. Excited yung ko ma'am kay para malinan migdagan ma'am ba kay tuog ko na ma'am dagan yung kitawan na mo ani diri. Oh. Kay tungod sa view niya mag-open na pud siya ba. Dala sa pag-abri sa Claveria View Deck, dili lang isa o duha ang nakabenepisyo niini. Daghan mga negosyo nga nag-open, daghan mga gagmayng farmers nga nakakwarta na ay economic activity but kay mamaligya sa dalan gulay, pwede siya hapitan, mamaligya o bulak sa dalan, pwede siya palitan. Hunungan gid siya sa gabisita sa among Claveria View Deck. And isa pa sa ang among Claveria View Deck gahatag og dugang economic activity sa mga trabahante nga naa sa sulod. Because dili man pud sila tanan job orders of the LGU. Paid sila sa kita sa View Deck. And aside from that, ang amuang mga products nga naagi sa View Deck nga among gina-serve, luto or hinimo siya sa tagalungsod gud sa Claveria. Padayon nga ginahangyo sa LGU Claveria ang pagbisita sa ilang lungsod nga nakasubay gihapon sa mga insaktong health protocols. So for those nga naagyod sa gawas sa lungsod, naa outside Misor, another regions of the Philippines, amo mong gi-invite to come and visit sa lungsod sa Claveria and come and visit pod sa weather namo and experience what is Claveria. Kana lang siya sa turismo sa Claveria, dugang panginabuhian, dugang kalambuan. Karon nga umalabot ang Kapaskuhan, pwede gihapon ninyo silang suruyan kay bukas palad kamo nga pagadawaton. Kay sa ilang munisipyo, ilang pasigahon, og tiyada ang atraksyon sa Kapaskuhan, labi na panahon sa kagabinon. Dayag na lang nga maghatag og dakong kalipay karong Kapaskuhan bisan pa man sa pandemya nga atong giatubang. Sa katapusan, nagpabilin nga nagdala og dakong kalambuan ang turismo sa lalawigan o bisan asa mang parte sa kalibutan. Hinungdan, hugot na ginasuportahan sa pangagamhanang lokal sa Misamis Oriental ubos sa pamunuan ni Governor Bambi ang paglambo sa turismo dinhi sa lalawigan. Gihimo kini niyang nag-unang programa sa iyang termino kay sa turismo dili lang sure ang imong picture gwapo, dili lang imong lugar ang ilado, apan sa turismo adunay naghulat daghang trabaho nga maoy pangandoy ni Governor Bambi Imano. Ako si Clarice Enterina, kanunay nagahangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong mga local tourist spot o insaktong health protocol ang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga makapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore Misor more!